Ang istorya ni Adan ug Eva nga makita sa libro sa Genesis sa Biblia, naghulagway sa unang mga tawo nga gibuhat sa Dios, gibutang sa hardin sa Eden. Usa ka paraiso din sila nagpuyo nga, inosente og gitugutan. Sa pagkaon gikan sa tanang kahoy, gawas sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Gitintal sa usa ka malimbungon nga bitin, si Eva mikaon sa gidili nga bunga ug gihatagan si Adan, nga misangput sa ilang pagkadili masinugtanon, kaulaw ug kahibalo sa ilang kahubo. Isip silot, gipapahawa sila sa Dios gikan sa Eden, gimando ang masakit nga pagpanganak alang kang Eva, bugat nga trabaho alang kang Adan, ug ang pagkamang sa bitin sa tiyanini, nga nagtimaan sa pagkapukan sa tawo, ug nagpaila sa sala, pagantos ug mortalidad sa katawhan. Paglalang sa Eden, Adan, giumol sa Dios, si Adan gikan sa abog sa yuta o gihuypan siya kinabuhi, gibutang siya sa hardin sa Eden. Eva, gibuhat sa Dios si Eva gikan sa gusok ni Adan aron mahimong iyang kauban, tungod kay walay nakit-an nga angay nga katabang taliwala sa mga hayop. Ang sugo, gipahimangnuan sila sa Dios, nga dili mukaon gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan, kay kondili mamatay sila. Ang tentasyon ug pagkapukan, ang halas, usa ka halas, kasagarang makita nga si Satanas, ang nagtintal kang Eva, nga nagsaad nga ang pagkaon sa bunga makahimo kanilang nga sama sa Dios, nga makaila sa maayo ug dautan. Pagkadili masinugtanon, mikaon si Eva sa bunga, dayon gihatag kini kang Adan kinsa mikaon usab. Pagkaamgo, nabuka ang ilang mga mata, ug ilang naamguhan nga sila hubo, gibati ang kaulaw, ug nagtago gikan sa Dios. Mga sangputanan ug pagpapahawa, konfrontasyon, gipangutana sila sa Dios. Gibasol ni Adan si Eva o gibasol ni Eva ang halas. Mga silot, gitunglo sa Dios ang halas. Gikondenar si Eva sa masakit nga pagpanganak ug pagpasakop sa iyang bana ug gisentensyahan si Adan nga magtrabaho sa yuta alang sa pagkaon. Pagpapahawa, aron mapugngan sila sa pagkaon gikan sa kahoy, sa kinabuhi ug mabuhi hangtod sa kahangturan sa ilang nahulog nga kahimtang, gipapahawa sila sa Dios gikan sa Eden. Gibutang ang mga kerubin ug usa ka nagdilaab nga espada aron bantayan ang dalan. Kabilin, si Adan ug Eva nahimong mga ginikanan sa katawhan, uban sa ilang mga kaliwat lakip sila si Cain, Abel ug Seth. Ang ilang istorya nagpatinaw sa gigikanan sa sala, pagantos ug kamatayon, ug ang kahimtang sa tawo sa pagkaila sa maayo ug daotan.